Dinakpan nga gipasangin lang nanuli sa taxi driver nga giabis ang dila ug iyang kauban nga gipangita pa. Gipasakanaw kaso. Anang report ni Femari Dumabok. Kasong robbery ug serious physical injury ang gipasaka sa San Fernando Police batok kang Alex Rimatado. Mato ni Police Major Efren Diaz Jr., hepe sa San Fernando Police Station, nga gipasaka nila ang kaso ngadto sa Provincial Prosecutor's Office. Lakip na ang wala pa mailhing kauban ni Rimatado. Kinihuman nila nakuha og testimonya ang biktima nga si Andres Alfanta, 52 anyos. Gahapon, personal og positibong giila ni Alfanta si Rimatado nga mao'y nitiun niya og armas. Si Rimatado nasikop Miyerkules sa gabi tungod sa duha ka existing nga warrant of arrest sa kasong robbery ug murder. Samtang mopalayo sila si Major Diaz og Police Lieutenant Colonel Randy Caballe sa rekomendasyon ni City Tuda Head Joy Tumulak nga imong ordinansa ang pagpabutang og emergency warning device sa mga taxi unit. Kinaron dali silang makatabang sa mga driver nga naa sa emergency. Although existing na siya nga sa city, but din sa Talisay we support no sa recommendation ni Sir Joy nga butangan for safety and security. Labi na karon sa insidente na nahitabo, nahirapan kami sa paghanap ng mga ebidensya kay ang dashcam sa taxi guba man. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.